Ibili ka gasolinahan sa General Santos City ang gipatubag karon sa kalit nga pagpataas sa ilang produkto human naaktuhan sa mga personahe sa City Price Coordinating Council o Business Permits and Licensing Division. Wala na gipanganlan pa ang mga gasoline station samtang gihulat ang tubag sa maong asunto. Samtang nagpadayon ang pag-inspeksyon sa Business Permits and Licensing Division sa mga gasoline station sa syudad aron masiguro nga sakto ang ipatuman nga pagpataas sa kada litro sa gasolina, diesel o kerosene. Niadtong Martes, Marso 10, ang mga gasolinahan nagpatuman og big time oil price adjustment gikan 17 pesos hangtod 24 pesos kada litro o pautay-utay nga pagtaas ning simanaha o posible pang may dugang pagtaas pa sa sunod nga semana. Ang presyo karon sa gasolina ug diesel ana sa 68 pesos hangtod 74 pesos depende sa kumpanya sa lana.